Dagsa mga mamalitay sa supermarket sa Davao City alang sa pagpangandam sa ilang handa sa medianoche karong sugat sa bagong tuig. Sagad sa tuyo paliton mao mga karne asa wala pay natala nga pagsaka sa presyo. Ani report. Pagtungtong pa lang sa petsa 20 sa Disyembre, natala na ang pagdagsa matag adlaw sa mga supermarket sanglit busy na sa pagpamalit sa mga ihanda sa mga party sa Kapaskuhan. Ug karong nagsing-abot na ang sugat sa bagong tuig. Subling midagsa ang mga mamalitay ilabi na alang sa ihanda sa medianoche karong sugat sa bagong tuig. Actually, ma'am, nidagsa jud ang mga tao nga nianhi diri sa supermarket starting atong pagpatong sa 20 sa December. Sagad sa mga mamalitay, mutumbok sa meat section. Nagpalit lang ko ground beef. Isagol sa spaghetti. Nagpalit po ko hotdog. Side ana, mga sagol. Wala pa'y natala pagsaka sa presyo sa karne sa mall supermarket. Ang karneng baboy, mubalor gikan 345 pesos kuto 400 pesos ang kilo, depende sa parte. Ang presyo sa karneng baka, anausab nagkantidad gikan 345 to 440 pesos ang kilo, depende sa cut o parte. Ang manok, ana sa 150 to 200 pesos ang buok, samtang ang seafood sama sa isda ug prawns, mubalor gikan 300 pesos pataas. Ang kusog, ma'am, is ang belly o ang adobo cuts. Tapos for the chicken, ang kusog nato is wings o ang drumstick. Gituhuang mas mudagsa pa ang mga mamalitay atul sa bispiras sa bagong tuig. Kauban si Joe Pascual sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.